Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maun just chill and relax and enjoy the drama. May biyahe na sab si Victor. Unang yayon sa ilang kaminyoon, ngawa sa iyang kiliran ang iyang minahal sa kinabuhi. Gibati og ang si Wilma. O nagkapiing ako siya uban ako. Ang sa kong gipati. Ilikay si Victor sa kadautan, Lord. Ilikay siya sa mga tentasyon. Daywel, di ana ang gatas nimo. Wala ilak nang, suot lang. Ay, kaingon na ako og natulog ka na. Ay, igo nang kainiton ini, Inday. Oh, imla na ka na. Uy, Inday. Oy, namuha man lagi ng imong mata. Nagila ka? Ambot na unsa ko nang. Ganina palang kaning may Pacific. Gibati ko nang tumang kamingaw niya. Oy, nakalitan ka lang. Kay, sige man mo kuyog, bisan og wala pa makasal. Hangtod na gayod sa pagkuma sa inyong kasal. Gimingaw na kay ko niya nang. Unya, nag-honeymoon dayon mo. Ay, wala lamang tumatiwas tungod sa nahitabo ni Mampile. Unsa na bang oras ron? Ay, sayo pa ba ya? Alas 9 pa. Gani hara siya mikikan. Hain na ka siya rong dapita. Uy, kaanindot ana iyan trabaho, Inday, no? Ay, makaadto man siya bisag asang lugar sa laing nasod. Oh, kuyaw sabdi ay, oy. Kuyaw-kuyaw po dong makras, simba ko. Oh, simba ko nang, uy. Ay, ingon bitaw ko, simba ko. Ay, sige na, Inday. Imna na ka ng gatas. Bugnaw na kaayo na. Nahurot na. Di naman kaayo init. Oo niya, gusto ka pa? Kay magutaw pa ko. Maayo ng gatas para nimo og ni Bebe. Aron himsog siya inigimugso nimo. Si Papa nang? Tuwa sa kwarto. Nalilian ako ganina. Nagtanaw sa karaang album. Mao pa? Karaang album? Kay daghan man og picture si mama mo sa karaang album. Intaon sang Papa, uy. Mao bitaw. Luoy bitaw siya, day. Uy, tingaling magsigi lamang nagkaguol. Danon ko niya siya suray nang. Kuyak sabta ha. Unyang Domingo lang nang. Humanta manin ba? Uy, sige, Inday. Ipusan na lang ning baso nang. Og pahuay na lang dito. Susiha og usap si Papa. Tingali gusto itong mo inom og gatas. Ay, kape ang gusto niya, Inday. Dili man gatas. Pero dili angan nga tagad kape ning orasan nang. Kape ina. Dili niya makatog. Ay, maugayod. Atuon ko na lang, uy. Pagigsultihan ko kadali si Papa. Ay, dugaya lang magpakigsulti, Inday. Ayaw kadali. Aron malingaw. Atuon na ako nang. Appear tong pultahan. Maayo hinuon. Makita ko siya kung sige buhat. Nagilak si Papa. Pa? Anak, wa pa man di ka matug. Nagsigi kag sudong anang pictures ni Mama. Ano mo hilak ka? Maguol ka. Gimingaw lang ko diya, day.
Mag-ulbi si mama pa. Kung makita ka niya nga nagsubo ka. Ikaw, katuog na. Oras na rin sa ating katuog mo. Kinahanglan nga sa iyo kang matuog kay mabdos ka na ba? Sige, matuog na ko. Pero ang piuna ng album, kaya puson ko na. Ayaw lang. Diri lang inako, nak. Ako ray hipos. Balik na sa kwarto mo. Aron mo pahuway na. Sige na, Wilma. Dili na ko magsige og tan-awa ning album. Pero ako lay hipos ini. Ipuson ka na ni. Tanawa. Nahog na hino ng mga litrato ni mama. Ipanguha din na ni mo sa album. Ako ning padak-anak. Kay akong ibutang din his kwarto nako. Pa, kadaghan ko na ng nahog nga pictures ni mama. Ipa-enlarge na ni mong tanan. Oo. Kay butangan ko sa tong iyang lubong ug iyang picture. Kininak ay kini. Tanawa. Guwapa kayo siya. Kining idara ni Day. Nangulitaw pa ko niya ini. Mao ba pa? Ambi ko na patanaw ako. Oo. Murag ikaw no. Batanon pa ana si Phil. Nabahin ko ninyong duha ni mama, uy. Mas gwapa si mama sa batanon pa siya. Pila gani iyang edad ini? Kuan kanang dihang nangulitaw ko ni mama mo. 20 ang akong edad. Ug si Phil 19. Wala maglagi yung inyong edad, no? Pero, kadaghan ba ng padakaan ni mo pa, uy? Bebe, ako'y pili, be. Ako'y pili kung asa ini mong padakaan. Kinig yung tanan, anak. Pa, daghan na lagi na. Mahal pa yung pagpa-enlarge. Ako ning gusto. Suda dito sa kwarto mo ka. Mahuway na. Sige na kay sirhan ko na ning pultahan. Sige pa. Good night. Kiss ko, be. Ayaw pagpuwaw, ha? Katug na. Ako hinoy dili yun makatug. Tualang ni Fikang akong hunahuna. Unsa kayang kibuhat, no? Sama na ako. Naghuna-huna sa siya na ako. Siya lang unta ni. Dili di ay. Si Ate Aida. Hello? Wilma? Ako ni Ti. Nga naman ang tati. Anatanda ng cellphone ni Victor. Mong ikaw mo ay gitawagan ako. Makiksulti ko niya, be. Ako, auntie. Wa siya diri ron. Uunsi mo ha? Ti. Gahapon pa man siyang may biyahe. Iyang destinasyon sa Los Angeles, California karon. Nga naman ang ta? Wa man lang siya magpahibaw, uy. Unsa? Wa na may ilhanay? Ko, auntie. Nalimot lang tingali. Tawag kilag usab. Ikaw sabunta. Asawa man ka. Pari siya sabay. Saad-saad pa mo nga mapuyo mo din hinya. Wa di ay. Bayad-bayad lang kong palimpyo dilis kwarto. Kuan mangguti. Tungod man sabkot sa nahitabot ni mama. Lisod pang biyaan si papa. Gaan ra kayo ng rasuna, Wilma, uy. Lisod ko tahon. Unsa nang amahan mo, bata, nga dili ka biyaan? Nang gungis na magani na. Unsam dahi tuyon ta ni mo ni Victy. Ako lay sulti. Naghang kinahanglanon si Joshua sa eskwelahan. Misaad siya nga siya mo gasto. Pila man ti, di man ko'y kwarta. Imong kwarta o sa akong manghod. Wabi aki trabaho. Kuan, iya kong gibinlan. Ihatag lang ako ni mo. Pila man? 5 lang. 500 na di ay. Ako lang ipahatod ni Nang Aling. Ang 1,000. 5,000, oy, Wilma. Unsa gutay mapalit ang 500? Hibaw ka na bes mga palitonon ron. 5,000 di ay. Kuwang gagani na. Pero ipahatod lang. Kaya kinahanglan ng kwartahas pag umangko ni Vic. Ipahatod og madayon, ha?
Hello, Wilma. Namati ka? Ote, sige. Sugo na ko si Nang Aling. Sige, bye. Kadako ti ay. Ipahatod lang yun ako. Aron ro'y hasol. Natulog pa man si Papa mo, day? Mangita gani nako. Ikaw lamay sulti nga gisugo ko nimo. O Nang, og to di ay. May regalo man mi nga table fan. Electric fan ba nga pang lamisa? Dad apaliho. Kay ibutang na ko sa kwarto. O bi aircon akong kwarto. Ay, oo, inday. Tuama di ay ang tanan mong regalo dito sa ila, no? Bitaw, kay mamang ko'y pagtuon na mo nga maka-star mi dito sa ila ni Fik. O man di ay, gikarga naman ko tong ubang regalo na mo. Mga nindot ra ba tong mga boxes, day? Siguro gayod ako nga mahalon ang suni adto. O, tara man ko na to sa kwarto ko, no? Nga amo untang puyan. Tuwato dito nang. Aw, di ay. O, dili to hilabtan, oy. Ang kwarta. Ang pingin na ha. 5,000 na. Ay, day. Aw, unya adto na ko. Ingna si Sir, ha? Oy, Nang. Oy, bantang sa baya ni ilang bay. Dako sam. Pughaw na lamang ang pintal. Abli ang pultahan. Maayo? Maayo? Kinsa na? Ay, unsay tuyo? Dalian ni mong malimot, ma'am, oy. Si Aling ko, gisugo kong pahatod sa kwarta. Oh, di ay. Ay, bebe, ay salamat. Sorry nga nalimot ko si Tsura mo. Bisugo ka man daig pahatod. Ay, kuan sab di ay, ma'am. Ingon si Day Wilma nga, dado na ako ang electric fan nga regalo nila. Gamito niya sa iyang kwarto kay wala may aircon sa ila. Gigamit sa mga bata. Naasab sa ilang kwarto. Unya, gisugo mo ko niya nga dado na ako. Unsa ka bang sultihan nga gigamit sa akong mga anak? Mga pag-umangko ni Vic. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!